Ikaw, Balita! Aniya na ang atong Wiki Tips. Tingula na mga higala, usa kinahanglan ta mag-andam aron malikayan ng magkasakit o disgrasya. Aniya ang pipila ka tips aron luwas ug hapsay ang imong adlaw bisan pag magulan. Una, i-ready ang payong nga kapote. Ayaw kalimti ang payong nga kapote aron di mabasa. Sana all basa. Ikaduha, pagsulob og sakto nga suluton gamit ang bota. Kung baha ang dalan, pagsulob og sinina nga makapainit sa lawas. Ikatulo, pag-andam og food ug tubig isud ng tingulan nga walay stock nga pagkaon. Dapat ready ang noodles ug kape. Kopi ko blanca. Delicious ba? Hindi lang yan. Doremi! Hindi lang yan. Ito pa, gentle din sa tummy. Ikaw pa, kung ikaw single, iandam ang tissue ug ang trapo. Kung ikaw taken, iandam ang imong iyaw. Ay, kadali lang, wait lang. Murag wala man sa script day ni. Dara. Mali akong nabasa. Sorry. Ikaw pa, siguraduhang limpyo ang palibot. Hipusa ang mga basura aron malikayan ng pagbaha. Oscar! Kalima, pagmonitor sa balita ug alerto permi. Tan-awa ang weather updates para kahibalo ka kung safe ba mo gawas. Ulan, walay problema. Basta andam ta. Amping kanunay mga higala para sa bida ang good vibes sa bawat balita. Kini si Reniel Lapilado para sa Balita. Ikaw, Balita!